Hugot yun nga gipatuman sa balaod ang pagkuhag mga business permit sa bisan unsang matang sa negosyo. Sama na lang sa katong mga naay poultry farm o katong mga nagbuhi og mga manok o baboy. Diay usa ka poultry farm nga nimutang sa Barangay Muhon, Dakbayan sa Talisay, gipasiradaan gumikan sa kapakyas paglukat og business permit. Atong sayran ang detalye pinaagi nining report. Pasado alas 10 kagayang buntag giserve sa mga sakop sa City Legal Office ang closure order batok sa Libo Poultry Farm nga nahimutang sa Sitio Libo, Barangay Muhon, Dakbayan sa Talisay. Nasuta sa investigasyon nga nag-operate kini sa ilang poultry farm nga walay business permit. Ang dapit usa ka residential area og sumapa napadadaan og notisya ang tagdumani ini nga mobalhin sa laing dapit. Apan miabot na og kapin usa ka tuig, wa gihapon kini mutuman. Wala sila business permit, wala gid sila ni comply. Then prior di-notify na sila na change na mo ang zoning dito na lugar from agricultural na himong residential. So itagal sila 1 year to find another place. Gani daghan ang nadawat ka reklamo si Mayor Samsam Gulyas gikan sa mga mulupyo sa dapit nunot sa baho gikan sa maong poultry farm. Nakigtigom sab ang mayor sa Homeowners Association sa dapit kabahin niini. Mong iya dayng gipasusi sa City Business Inspector Team kung sakto bag mga dokumento ang maong negosyo. Why we want to be business friendly here in the city, we have to listen to the complaints of our constituents. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang tag-iya sa poultry farm kabahin sa pagpaundang sa ilang operasyon. Uba ni Edward Tubilan, Chona Carion, Balitang Bisdak.